Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, welcome na usab sa atong the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. O kini nga ministry giduma sa Emmanuel Bible Baptist Church o kini nasab si Pastor Mark Sasidon. O salamat sa lain nga usab nga higayon nga diin maka share mi ninyo sa kamatuoran sa pulong sa Dios karon nga mga maabot nga mga adlaw atong pagahisgutan kining mga kamatuoran mahitungod sa kamatayon, kamatuoran mahitungod sa langit, kamatuoran mahitungod sa impyerno, kamatuoran mahitungod sa libre nga kaluwasan sa Dios. Kay importante kayo mga higala kining mao nga kaluwasan, kamatuoran kay daghan na kaayong bakak, no? Daghan na kaayong mga dili tinuod nga mga pagtulun-an nga makapahisalaag sa tao. No, so importante mga higala nga ang kamatuoran naa sa pulong sa Dios nga may atong pagatun-an kay dako kaayo ni dako unya kaayo ni og mahimo nga resulta no sa eternidad kay sa atong mahibaw-an once nga naa na ta sa eternidad wala na ni siya pagbalik, no? Wala na ni siya pagbalik. Kay dito sa eternidad, duha ka lugar ang atong pagaadtuon, ang langit ug ang impyerno, no? Muna ingon nga kung dili ka siguro langit, huwag yung kay laing padulngan impyerno, no? Kay kaning eternidad kinahanglan imo ning paniguruon karon nga mintras buhi pa ka. Mintras buhi pa ta kinahanglan mahibaw na ta sa realidad, kamatuoran. Kay kaning pulong sa Ginoo gihatag ni sa Dios dili ni siya kay relihiyon lang, no? Kundi alang ni sa atong kasayuran unsay kabubuton sa Dios, unsay pamaagi sa Dios ngaron mahibaw ta, maandam ta, no? So karong adlaw atong pagahisgutan kaning kamatuoran mahitungod sa kamatayon, no? Kay kung dili pa ka andam sa kamatayon, mahadlok pa ka nga maghisgot about aning kamatayon, ato ni kinahanglan masayod ka sa kamatuoran, no? Kay dili man ta mulungtad ining kalibutan na moabot man gyud ang panahon nga mga matay ta, no? Kay matud pa sa Biblia nga atong pagabasahon karon nga adlaw sa Roma 5 bersikulo 12, tungod niini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala, no? So ang kamatayon mahitabo ni natong tanan, no? Wala gyud mulungtad ani nga kalibutan. Ang importante nga masayod ta mahitungod aning kamatayon, tungod kay sa kamatayon dili man lang gud ni siya. There are two kinds of death, the physical death and eternal death, no? Eternal death. Kani atong lawas mamatay ni siya, ningon pa nga sa abog ni gikan, sa abog ni pauli, no? That's physical death. Kani atong lawas, no? Kung moabot ang panahon nga because death is separation, no? Separation from ang physical death, separation ni siya sa imuhang lawas ug ang imong kalag. Kinsa man ang kalag kanang ikaw nga naminaw karon kay nigbiya sa imuhang kalag sa imong lawas, ang imong lawas ang atong lawas madugta na ni siya,
no? So ang importante nga masayod ta nining mga butanga, no? Kay aron nga makapangandam ta sa atong eternidad, no? Ang eternal death is separation na nato sa presensya sa Ginoo, no? Sa presensya sa Ginoo, no? Muna ingon nga dili gid ka makaadto sa langit, no? Kun dili adto sa impyerno. No, kaning impyerno mo ni siya kamatayon nga buhi ka, no? Conscious ka. Naigingon sa Biblia nga itambog ka sa linaw nga kalayo hangtod sa kahangturan tuwa ka didto, no? Tungod kay sa hinungdan nga kani nga sala, no? Ningon diri sa atong gibasa nga tungod sa usa ka tawo, no, ang kamatayon midangat sa tanan, no? Tungod sa sala kay ang tanan nakasala. So wala nakasala nato, kita tanan makasasala ta tubangan sa Dios. Ug busa mudangat gyud ta sa kamatayon. Ug subo palandungon nga ini kamatay nato, ang ato pagyong kalag kita mismo padulong pagyud sa kalayo sa impyerno tungod kay mga makasasala ta. Ningon ang Biblia sa Roma 6:23, ang silot sa sala kamatayon, no? So kay mga makasasala man ta, mamatay ta sa lawas, ang ato pagyong kalag padulong sa kalayo sa impyerno, no? So munay subo nga kamatuoran ni ana mga higala kay tungod sa sala, no, tungod ni Adan ug ni Eva, kitang tanan padulong ta sa kalayo sa impyerno. Kay kita tanan makasasala, ikaw ug ako. Matod pa sa Roma 3:10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. No, so apil ka ana, no, walay matarong nato atubangan sa Dios. Kay sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, no? So kaning kamatayon mga higala, naagi panahon nga ikaw ug ako mahidangat niini kay matud pa sa Hebrehanon 9:27 kay maingon nga gikatakda na sa usa ka tawo, no, nga ang as it is appointed unto men once to die, and after this the judgment, no? So gikatakda na nga mamatay ta, human niya na ang hukom, no? Hukom. So dili na tinuod nga maglakaw-lakaw patas kalibutan 40 días, no, wala na. Kay human sa tong kamatayon, gani gipakita ni Ginoong Hesus Kristo sa Lucas kapitulo 16, atong taong dato si Lazaro nga human nga nangamatay sila, ang taong dato ni diretso sa impyerno ug si Lazaro sa sabakan ni Abraham, no? So makita na to mga higala nga ini kamatay nato adto gyudayon ta sa atong destinasyon, no? Adto ta sa atong destinasyon. Sa langit baka o sa impyerno ka. That's why sa eternidad mga higala na ay duha ka kinabuhi dito, no? Ang mahimayaon nga kinabuhi ug ang makahahadlok kaayo nga kinabuhi, no? A glorious life and a horrible life, no? Sa man ang glorious life kanang makig-uban ka sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Noon sa man ang horrible life, kanang magtimpasaw ka sa kalayo sa impyerno. Gani niingon ang Mateo kapitulo 13 bersikulo 50 dito na ay pagminatay ug panagkagot sa ngipon. Pagminatay ug hilak. Ngano man grabe sa tumang kainit, mga pagmahay, no? Mga ngan kay wata nangandam sa tong eternidad, no? Nangandam ta, nanginabuhi ta, naningkamot ta pag-ayo aning kalibutana. Ba't mo biya ramang guta aning kalibutana, no? Ang importante ang eternidad, no? Kay hangtod na sa kahangturan. Munang gitagaan tas Ginoo Biblia aron makapangandam ta, no? Makapangandam ta. Kay duha ka kinabuhi dito sa eternidad. There is life after death, no? There is life after physical death. Kani atong lawas ini kamatay ani naapay kinabuhi luyo sa lubnganan, no? Ug
kana nga kinabuhi luyos lubnganan mao na atong pangandaman. Munang maminaw gyud tag Biblia, basa tag Biblia, mususi ta sa Biblia kay naa diha ang kamatuoran. Ayaw gyud ingna imong kaugalingon nga wala kay panahon anang Biblia makabuang na no dili na tinuod. Ideya na sayawa aron ilaron ka. Kay ang Biblia naggihatag ni sa Dios aron atong basahon aron nga maminaw tag mga wali, mga mensahe aron makapangandam ta sa eternidad. Bakak na sayawa nga makabuang ang Biblia, no? Bakak na sayawa nga dili ka kasabot. Makasabot ka. Wala lang yun nimo tagai og panahon ng pulong sa Dios nga imo ni siyang makatunan, nga imo ni siya nga matun-an sa imuang kaugalingon aron nga naa kay mahisayran, naa kay mahibal-an mahitungod sa eternidad, no? Gani ang Dios nag-offer na to og kaluwasan, nag-offer na to kinabuhing dayon. Pangutana, nakaangkon na ba ka anak? No, pareha ra ba nagmusud ka og mall nga naa ditoy libre nga pagkaon, libre nga imnonon. Nagsige lang kag tan-aw, wa gani ka nangutana. No, nya ganahan ka mo kaon, ganahan ka mo inom, pero wag gyud ka ni duol. Wag gyud ka nangayo. So di gyud ka maka-avail sa libre, no? Ug mao pud ni ang Ginoo nag-offer ni siya nato og kinabuhing dayon. No, ang pangutana naka-avail na ba ka? Nakadawat na ba ka? No? Niingon sa Juan 3:16 kay gihigugma gayon sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya iyang bugtong ipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. So God is offering us nag-offer ang Ginoo og everlasting life. Nganingon ang Bible bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag, so dili na ka maimpierno. Ngayon ta imposiblihan niya na imposible na kung ikaw pero mo man ay gi-offer sa Ginoo. Naka-avail na ba ka? Mo bitaw nga hangtod karon mahadlok kag kamatayon, mahadlok kag eternidad. Kay wa pa nimo nadawat ang offer sa Ginoo nga mao nga eternal life, everlasting life. Saan man pag-avail ana, ningon klaro gyud kay ang Bible. Bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag. No? Kinsa imong tuhuan? Si Jesus Christ, no? Si Jesus Christ. Iyang bugtong gipakatawo nga anak padadiri sa kalibutan, namatay dito sa krus sa Kalbaryo, nahimong nabanhaw siya, nahimo siyang manluluwas. Pangutana, gi-avail ba ka anak nga eternal life? No? Kay kung wa ka naka-avail ng eternal life, ang imong kamatayon kahadlukan gyud na siya. Kay padulong gyud kas kalayo sa impierno. Mugto na daghang among pangutanon, ini kamatay nimo sir, ma'am, langit ba ka? Wala patay siguro. No? Why? Because you only have religion. No? Wa nimo gi-avail ang gi-offer sa Ginoo nga eternal life through Jesus Christ. Kaila man sad mi ni Jesus Christ, nituo man sad mi pastor, yes, kaila ka. Nituo ka. Patpangutana, imo ba siyang gidawat nga manluluwas? No? Imo ba siyang gisaligan, imo ba siyang gituhuan? Ay matod pa sa Biblia sa Juan kapitulo 6:47, sa pagkatinuod ako mag-ingon kaninyo nga ang musalig kanako adunay kinabuhing walay katapusan, no? Klaro kayo ang Biblia, no? Klaro kayo ang Biblia, klaro kayo ang kamatuoran nga kun musalig kaniya ningon si Ginoong Hesus sa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. No? Ngayon kapasor, ako dayong maayong binuhatan. Dili man na makapalangit nimo. Mao bitong gipakamatyan ta dito sa cross kay wala tay maayong binuhatan. Ang maayong buhat dili makalangit nato. Pastor, na membro man ko og relihiyon, na bautismuhan man ko, walay relihiyon nagpakamatay dito sa cross. Dili na manluluwas. Ang manluluwas si Ginoong Hesus Kristo.
That's why kung imong dawaton si Jesus Christ, ingon ang Bible, kung imo siyang tuhuan, imo siyang angkunon nga imong manluluwas, mga higala, langit ka. Ngayon ka, imposible kayo na, again, imposible na nimo, pero mo na gi-offer sa Ginoo. No? Ganahan manggutang nga kitay maning kamot, munang wa gid nato na avail, no? Ang maong kaluwasan, maong eternal life. Munang sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, klaro kayo ang mensahe sa Ginoo nga pinaagi ni Apostol Pablo na ingon ang Biblia kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo. Kay kung kitay mohimo sa atong kaluwasan, manghambog man ta, no? Ato dayong ipada sa Guinness Book of World Records. Ato dayong ipanghambog sa atong mga silingan, ato dayong ipanghambog sa tanan nga para langit na ta. No? Kay maayo kay kang tao, no? Imong gibayran ang Ginoo. No? Dili na mo'y pamaagi sa Ginoo mga higala. Ang Biblia klaro kayo nga ang pamaagi nga makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, ingon si Jesus Christ, bisan kinsa nga nagatuo kanako. Just believe Jesus Christ. Make Him your personal Savior. Ako kang ingnon, malangit ka. Ayaw dugaya mga higala kay kani nga offer sa imo ning lifetime mintras buhi pa ka. Kay inig kahuman sa kamatayon, ingon ang Bible, hukom na siya. No? Hukom na siya. So karon nga mintras nakadungog pa ka, naminaw ka, i-avail ni nga maong kaluwasan. No? Humanini nga maong diskusyon na ay pag-ampo nga unsaon nimo nga pagdawat si Jesus Christ, pasudla siya si mga kasing-kasing, tuhui saligi siya. Ug akong ipasalig nimo mga higala, sumala sa pulong sa Dios, maluwas ka. Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Humanini, human sa kamatayon, ang atong kinabuhi, luyo sa lubnganan will be glorious. Kauban sa Dios hangtod sa kahangturan, dili na ka maimpyerno, no? Ang kani nga maong desisyon nagdepende ra gyud na nimo. Kami igo rami nga mutudlo, igo rami mo pahibaw nimo sa kamatuoran, but ang desisyon anaa nimo. Dawata siya, ang kuna siya nga imong manluluwas, ug paniguro nako nimo, langit ka. Langit ka. O kini nausab si Pastor Mark sa Sidon o sa sunod nausab nga higayon sa atong the 15-minute Bible Truth online broadcast. Ginaot mi nga naa kay nakatunan sa pulong sa Dios ug makakaplag ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo kagawasan. Sa sunod nausab nga higayon ang Dios magpanalangin, maayong adlaw ninyong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Hesus, Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.